Hello mga kapachi, magluto ta karon og champurrado with pure tabliya. Mao ni ang atong mga ingredients: rice, tabliya o condensed. Kanilang tatlo. Condensed atong gamiton para dili na ta magamit og sugar. So ato nang una og luto ang rice. Hantod nga mabukal ni siya og sigihan nato og kuraw-kuraw para mulapot ang ang rice. Sige to kuraw-kuraw pag magbukal na siya. Habang nagahulat ta nga ang rice nga mubukal, ato sa ning takloban. Ang takloban sa nato hantod nga mubukal na siya. So mag-prepare sa ta sa tabliya para masagol dato diri ato sa to siyang dugmokon. Mauna ni mga kapatsi ang tabliya nga atong gidugmok. So ining bukal adto pag murag mulapot-lapot na ang bugas, ato na ning ilunod. Grabe na ang bukal sa rice nga atong giluto. Tapos, boni siya nga murag brown, kaya ang gigamit na ko nga rice is black rice. So, mao ni karon. Ato nang ilunod ang tabliya. Pure tabliya. Mao ni siya. So, sigihan na to kuraw, hantod nga mo, na siya kay grabe naman ka lapot ang rice. So ato ni sigihan og kuraw-kuraw hangtod nga ma-dissolve na tanan ang tabliya. Wala na gabugon-bugon sa tabliya. Sigihan na to og kuraw. So kuan na kay siya, lapot na kay siya. Nice na kaayo ang iyang agi. So ato nang ibutang ang condensed milk. So kani siya, mga kapachi, gwapo ni siya pang breakfast or pwede po pang snacks nato mahapon. Okay. So hulaton nato nga mabukal ka isa. Lami na kayo mga kapachi. Wow, sarap kayo mga kapachi. So mauna ni mga kapachi. Grabe na kayong bukal-bukal niya. So ready to serve. Ato mauna ni siya. Ato nanding i-serve for snacks. So, mga kapachi, yan na, mga unata sa champurrado. Champurrado, super delicious, super creamy. Champurrado with pure tabliya. Dali na, mga unata. Hello, mga unata sa champurrado. Magluto mo ani ha, mga kapachi. Nice kayo. Try ninyo pagluto. Pure tabliya. Lami kay pang snacks, pang breakfast. No? Hantod sa sunod na tong video. Kung wala pa mo subscribe na para ma-update mo sa akong mga videos. Bye-bye!